Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug modtugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Segundo Timoteo 3:16 ug 17. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamaturan. Segundo Timoteo 2:15. Romans 10:14. How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Verse 15. And how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. Malachi chapter 3 verse 6. For I am the Lord, I change not. Hebrews 13 verse 8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Luke chapter 9 verse 23, and he said, that's the Lord Jesus Christ, said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. John 10 verse 10, I came that they may have life and have it abundantly. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong susi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Ikinahanglan nga ato kining buhaton nga pagsugid sa atong mga sala. Kining maong mga sala mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. God mandates us to follow the procedure, the protocol, by naming our sins to God the Father. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now for you unbeliever, the issue you are facing is not confession of your sins. It is using your free will so you can make the most important decision nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw malwas. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo ninilay no sa ngadlaw nga imong padangat kanamo aniya kami sa maayong panglawas ug lanti pa nga mong pangisip kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya o sa imong grasya. Dili kami takos. Dili kami takos ka mabuhi papan
ang imong plano nagalihok pa man sa among kinabuhi, mo sa salamat. Niining among Bible study nga among ipadayon, dining adlaw, hinaot nga ikaw pinagi sa imong balang Espiritu Santo, magatudlo ka namo sa imong mga kamatuoran, nga aron kini among madugang sa mga doktrina nga napundo na din sa among right lobe of the mentality of our soul. Salamat nining grasya. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, atong mga higala, kaninyong mga bag-upa welcome. Ug sa atong mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers, welcome kaninyong tanan. Magapadayon ta karon sa pagtuki nining atong tun-anan nga giuluhan og God's greatest gift to mankind. Di man ang mga lakang to make our Bible study worthwhile: have humility, have an open mind, concentrate on the message, not on the messenger, ibilin ang tanan nimo mga tawahanon, kalibutan ng mga pangunahuna, mga suliran, mga gumunha puguban pa, ibilin kana silang tanan dito sa gawas. Kay kung musunod ikaw niining maong mga lakang, then God the Holy Spirit will take control of your mind. Diba ni, God is no respecter of age, no respecter of person, profession, or status in life. Okay, padayon ta sa atong pagtuki, ining manindot nga pagtulunan nga atong gisugdan na sa pipila na kaadlaw. Okay, ato namang gihisgutan ang bahin sa better things nga gihisgutan diya sa libro sa mga Hebrehanon. Kining better things alang kini sa mga magtutuo nining panahon sa simbahan. Okay? O ato namang nasayran nga ang panahon sa simbahan, the church age, diin kita nahisakop pagkakaron, panahon kini o age kini nga ang away nga espirituhanon, angelic conflict, na kini sa labing mainit nga bahin, the most intensified part. Gawas pa niya na kining panahon sa simbahan, panahon kini sa angay nga, no, di kay angay nga pribilehiyo, ingon man angay nga kaygayunan, equal privileges and equal opportunities. Og added to that, kining panahon sa simbahan, panahon usab sa ginganlan og apostasiya, meaning ang mga katawhan, kadaghanan sa mga katawhan nagkalayo gikan sa kamatuoran. They are departing from the truth. Mao kanay apostasiya. Og mao'y hinungdan nga ang mga magtutuo niining panahon sa simbahan gisangkapan sa Dios. God is providing every believer niining naasoy nga better things aron sa ingon niya na wa nagyud tay ikapangulipas o excuse nga dili kita mamahimong mga magtutuo niining bugno nga espirituhanon o angelic conflict. Di ta mahimong kanang mga mananaog winner believers. Og tuod kining giingon og better things mao'y magahimo sa matag adlaw nga Pasko. This enables us to celebrate every day Christmas. Busa kung dili Pasko ang matag adlaw alang nimo, nan why adlaw Pasko? Karon atong tinaan pag-ayo kini alang kanimo. Punto kinis doktrina, point of doctrine. Ug mao ni mahimo nimo ingon nga usa ka
believer priest. Pari magtotoo ka nga isipon nimo nga Pasko ang matag adlaw. Ug way adlaw Pasko. Apil na ang sunod semana. Ug tuod unsa man gyud sa tinuod kining naasoy nga better things nga gisgutan diha sa libro sa mga Hebrewanon. Well, kining maong mga better things nga gisgutan mao kining mosunod. Una, ang universal nga pagpuyo sa Espiritu Santo, the universal indwelling of the Holy Spirit. Ikaduha, ang universal nga pagka saserdote o pagkapari sa mga magtotoo. Kitang tanang mga magtotoo, we are considered believer priests. Ikatulo, ang paagi sa pagtuo nga nagadala og pahulay, the faith rest technique, uban sa labing daghang doktrina, labing daghang mga saad, sanglit kumplito naman ang balaang kasulatan. It's already complete. Okay? Og kining maong mga doktrina o mga saad, nasuwat na tanan diha. So, ang mga better things, mao ang pagulangway sa panahon sa simbahan. Now, diha sa Hebrewanon, Kapitulo 11, versikulo 40, nag-iingon kini og better rewards or things, mas maayo nga mga ganti o mga butang. Aron iyang matagbo ang mga panginahanglan sa mga magtotoo dinhi sa yuta. Gisangkapan sa Dios sila niining naasoy nga mga better things. Kita ng mga magtotoo. Ang tanang mga magtotoo ning panahon sa simbahan, the church age, mao ang tumong, mao ang object sa usa ka di makita nga away, unseen conflict. Diha gyud sa ilang mga lawas. O ang ilang mga kinabuhi, mao ang natad panggubatan. It's the battleground. Kini nagkahulugan nga isip usa ka magtotoo adlaw sa imong kinabuhi. Moatubang ka gyud og mga kapiligruhan nga di makita. Unseen dangers. Ingon man mga suliran nga dili mo makita. Unseen problems. Apan nga naman kini? Why is this like this? Ang tubag? Tungod kay ikaw man ang puntariya matag adlaw sa imong kinabuhi. You are the target daily in your life. Ug busa adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, nagsangkap ang Dios kanimo sa gitawag natong better things. Gisangkapan kaniya pinagis pagpabuhi nimo by keeping you alive. Tiyaw mo na. Iya kang gisangkapan pinagi sa paghatag niya kanimo og lain pagyong adlaw. Just imagine, we do not deserve nga mabuhi gani. Iya kang gisangkapan matag usa ka adlaw, one day at a time. Iya kang gisangkapan sa tanan mo nga panginahanglan. Aron ka makabaton og kalinaw, sulod nung kalipay, inner happiness, sulod nun nga panalangin, inner blessings, atol niya ng maong adlaw. Labot pa, ang Dios nagpahimutang og usa ka paninugdan i-president. Okay? Alang sa panahon sa simbahan nga labihan sa pagka talagsaon, absolutely unique. Ug kini bahin niya ng mga better things nga gisangkap sa Dios kanimo sa moment by moment by moment by moment, gutlo por gutlo, ug dili tinuod ka nagiingon nila one day Christmas, dili tinuod ka nagiingon nila og
one shot Christmas. Dili. Paminaw. Pasko ang matag adlaw sa imong kinabuhi, ingon nga magtotoo. Nagkasambot ka? Oo, tinuod. Matag adlaw sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Sukad niya itong adlaw nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Nagadawat ka na og mga better things. O kung wa ka makaabre o package sod na sa daghang mga katuigan, o wag yung ka makadawat o bisag usa ka regalo, paminaw, bisag usa ka regalo, wa ka makadawat, naibaw ka ba o anaa naman ang tanan diyan nimo? Magkasabot ka ba, ana? Everything is in there with you. Na. Gisang kapan nagugas tanan, unas tanan. Niyan itong higayon nga imong gituuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Ikaw na tao pag-usab. Right? You were born again. Nahimo kang bag-o nga binuhat. You became a new creation. Sakto? Niyan itong higayon na. Gibalhin ka diha-diha gikan sa panahon ngadto sa eternidad. Sakto? Ikaw misod sa plano sa Dios. Gusto? Automatic. Automatic kang nahimo nga lumulupyo, citizen sa langit. Basaha ang Filipos 3:20 ug Efeso 2:19 kay naghulagway diha nga ikaw tagalangit na. Okay, akong balikon ang mga bersikulo. Filipos 3:20 ug Efeso 2:19. Now, sa dihang nagabitay, gadupa o gilansang si Ginoong Jesucristo dito sa krus. Ang mga sala sa tibuok kalibutan, gibubo, gidakdak kini ngadto kaniya o gihukman kini. Apan sa samang higayon, gisalikway ba niya ang tawhanong mayo? He rejected human good. Now, ang labing tinuod, wag yu kalinaw, there is no peace diha sa plano sa Dios bahig tawhanong maayo wala. Wala gyud. Ug wa gyoy makaangkon o kaluwasan pinagi nining mosunod nga mga pamaagi. Paminaw. Mao ning mga sumusunod nga mga kanang pamaagi alang sa kaluwasan kuno. Okay. Why maluwas pinagi nining mosunod? Sa pag-isas mga kamot. Adtong tulisan nga dito sa kilid ni Jesucristo nga kanang mi angkon nga sa miingon gani siya kang Ginoong Jesucristo, Ginoo, hinumdumi taong ko kung tuwa na kasi mong gingarian sa itubag ng Ginoong Jesucristo karong adlaw uban ka kanako dito sa paraiso naluwas kadtong maong tulisan. Now, makaisa ba day siya mga kamot nga gilansang mampod? So dili na mo ipaagi, dili na usas paagi nga maluwas ang tao. Sunod, ang pagbati o pagbasol sa sala. Ang pagpabautismo, dili gani mo kanay paagis kaluwasan. Ang pagpasakop og simbahan, dili. Ang pag-usab sa pamatasan, dili. Ang paghilak tungod sa paghinulsol kunuhay, dili. Wala o walay mausa niini nila ang makahatag o kaluwasang dayon wala. Nada sa kinatsila pa. Wala. Ang tinuod, ang kaluwasan, grasya. Nakadungog ka. Busa. Kung magisgot ta grasya, kinsang buhat kini? Buhat sa Dios. Dili kini buhat sa tao. Correct? Ug ang Dios nga anak, God the Son, actually mao'y gihukman tungod sa atong mga sala samtang gilansang kini siya dito sa cross. Sa sama usab nga higayon,
iyang gisalikway ang bisag unsang buhat sa tao. Ubusa, dili pinagis mga binuhatan sa pagkamataro nga atong ginabuhat, kundili suma sa iyang kaluoy nga kita iyang giluwas. Nang atong mabasa diha sa episode 2:8 ug 9 kini. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Na, di ba naklaro kayo? So, ang atong Ginoong Jesucristo, mao'y mipuli sa atong dapit. Kita untay ilansang dito sa maong babag sa krus. Kung natingali uban kaninyo nga negatibo ang inyong kabubuton, bahin ini. Sirado na ang inyong mga una-una. Well, imo man pud ng katungod. That is your prerogative. Mao man ka na desisyon sa hinatag sa Dios nga kabubuton, imo ha man na. Apan hinumdumi kanunay ang prinsipyo nga nag-ingon. Ikaw ug ikaw ragyod ang may tuluwagon. May responsibilidad ug maoy kasudyaan sa bisag unsang desisyon nga imong pagahimoon. Sanglit ang tao ginaingon man nga produkto ra siya sa iyang kaugalingong desisyon. Ang panangatong Ginoong Jesucristo namatay dito sa krus isip puli sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Siya namatay aron kita mabuhi. Sabtag na. He died so we will live. Roma 5:8 nagaingon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kay sa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Segundo Corintos 5:21, walay sala si Kristo, apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong paghiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Filipos 2:8, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon bisan sa iyang kamatayon sa krus. 1 Timoteo 2:5, kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Mga buhat 16:31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. So, niining panahon sa Pasko, gikinahanglan ang atong pagtutok ngadtos mga butang nga makapahinumdum kanato sa kun unsa gyud ang tinuod nga kahulugan sa Pasko alang kanato. Ngadto sa kalibutan, mga relihiyosong dili magtotoo o mga karnal nga mga magtotoo, ang Pasko alang kanila nagkahulugan lang og paghinatagay mga regalo, mga Christmas tree, mga dayan-dayan sa Pasko diha sa ilang mga balay, mga Christmas lights, mga series, pagpadag mga Christmas cards, mga awit o tugtog sa Pasko, mga Christmas party, mga church festivities o mga rituals o seremonyas bahin sa Pasko, sa mga kasimbahanan, giingon nila og the most wonderful time of the year. Ang ilang mga pagbati o pagbinati ay naa sa intensity 8, dili 7. Naa ng mga commercialism o emotionalism o daghan panguban. Apanalang niya itong mga magtotoo nga naga-function sa doktrina, ang Pasko alang kanila nagkahulugan. Kadtong atong gisgutan sa unahan
mahimo alang kanilang genuine ug makahuluganon, meaningful ug significant tungod sinungdan nga ang doktrina nahimo namang tinuo diha sa ilang mga kalag. Ug kining mao nga mga doktrina nga tinuod na sa ilang mga kalag, mao ang nagapa-enjoy nila yadtong mga butang ug mga kalihukan. They can enjoy to the fullest tungod sa prinsipyo nga ilang gisunod ug ang maong prinsipyo nagaingon man og ritual without reality is meaningless, but ritual with reality is meaningful. Sabtag yun na pagayo. Tinuod gayod nga ang doktrina sa Biblia, Bible doctrine, mao ang nagapa-enjoy sa mga magtotoo sa mga material nga mga butang sa kalibutan. Gusto? Ang prinsipyo ba hiniini nagaingon usabog mabulukon gayud ang kinabuhi kung ana ay doktrina. Apan makaluluoy ang kinabuhi kung wa niini. Life is fabulous with doctrine, but miserable without it. Yes, tinuod, ang doktrina mao ang makapahimong nindot sa kinabuhi. Nuntan pagkanas paghimos kinabuhing may kahulugan, may katuyuan, ug may pagkahayahay. Busa, sublion tas pag-ingon, nga sayod kita, ang Pasko mo'y kinanindutang panahon sa tibok tuig. As the song goes, nindot kining panahon na alang sa paghinatagay o mga pinaskuhan. Sakto? Na ay mga tao nga magkadawat o mga dagkong mga regalo, mga mahalon nga mga regalo, gikan sa mga sapian usab nga mga maghahatag, samas mga kotse, o uban pa, samtang anaa sa uban nga makadawat lang in town o ginagmay mga pinaskuhan gikan sa dili kayong mga sapian. In short, ang mga tao mudawat og mga regalo ilabi na sa panahon sa Pasko tungod lagi kay it's a wonderful time of the year nga ting panghatag og mga pinaskuhan. Right? Apan hibaw kabag unsay kinanindutang regalo, pinaskuhan sa tanan? Paminaw. Ang pinakalabaw, ang kinanindutang gasa sa tanan, mao ang gitagana ni Propeta Isaias, Prophet Isaiah. Iyan ang gitagna mga kapid-an na ka mga siglo, number of centuries ang milabay. Sa in English, nagsulti ang Isaias 9:6. For unto us a child is born, unto us a son is given. Sabi ni Isaiah, natao alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Si Ginoong Hesukristo, mao ang perfect gift, hingpit nga pinaskuhan, regalo o gasa alang sa tanang katawan. Siya ang sikrito sa matag panalangin. He is the secret to every blessing. Sikrito sa matag kalipay dinhi sa panahon ug didto na sa eternidad. Hinumduman mo, nahinumduman mo ba kadtong nabantog nga prinsipyo nga ingon, no Christ, no peace. No, K-N-O-W, Christ, and no peace. Why Kristo? Walay kalinaw. Ilha si Kristo, mailhan mo ang kalinaw. Paminaw ragod. Ang kinanindutan nga gasa sa tibuok kalibutan, giputos kini didto sa usa ka pasungan. Ibaw ka ba sa kahulugan o significance ni atong pagkatao ni Ginoong Jesucristo? Siya si Ginoong Jesucristo na tao o gipahigda didto sa usa ka pasungan. Ang pasungan, by the way, usa ka taas, bukas nga sudlanan og tubig o tuwaanan sa mga hayop.
sa laing pagkasulti, usa kini kabutanganan ug mga igtutuwa. Anha ang mga hayop mangaon. So didto si Jesus pahigdaa. Okay? Now, diha sa Juan 1:10, kini nagasulti sa pag-ingon og ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Mga buhat 4:12. Unsa man kini popular kayo kini bersikulo ha. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kang Ginoong Kristo. Kay dinis kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mao'y makaluwas kanato. Madinhi bas panahon o madidto bas eternidad, si Ginoong Kristo mao lamang ang atong gikinahanglan. Ang Mateo 1:21, ang pulong sa Dios nagasulti, manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Tuod, ang ngalan nga Jesus, usa kini ka Grigong porma sa Hebrewanong pulong nga Joshua, nga usa kapag kipos o kontraksyon sa duha ka mga pulong Jehovah o Hosea, nga nakahulugan og ang Dios nga manunubos, God the Savior, o manluluwas nga Dios, Savior God. Ang laing meaning ning manunubos, manluluwas. Okay? Mao kini ang iyang ngalan. Mao kini ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Ug ang ngalan sa usa kinsa mao'y makaluwas kanato. Ang usa kinsa maoray kalifikado nga mahimong manluluwas. Kinsa? Kini siya si Ginoong Kristo. Walay sala sa original nga sala ni Adan. No Adam's original sin. Wala siya kinaiyang makasasala. Old sin nature. Wala. O wala siya bisag usa ka personal nga sala. Wala o wala siya makabuhat. Bisag gamay nga sala. Wala o wala giyo'y makapuli sa iyang rapit. Wala. O sa pagduol sa Dios, gawas kung pinaagi kaniya. Klaro man na sa Juan 14:6. Miingon si Ginoong Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. Nawablihi ang imong Biblia sa pulong sa kamatuoran. Dias Lucas 1:26 ngadto sa 35. Luke chapter 1 verses 26 to 35. Ug anto sa libro ni Isias, kapitulo 7, bersikulo 14. Kaya na diha ang Hebrewanong pulong nga Emmanuel, nga nagkahulugan og ang Dios ania uban kanato, God with us. Unya, humaniana, adto ta sa Isias 9:6 nga di nagaingon kini og natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug ngalan siya maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Kining usa ka bata na taong alang kanatong usa ka bata, meaning ang pagkatao ni Ginoong Kristo. O kining ang usa ka anak nga lalaki na kahulugan kini ang pagka-Dios ni Ginoong Hesukristo. Nagatan-aw ka dinhi sa gitawag og hypostatic union ni Ginoong Kristo. Unsay buta sabot?
Na diha ang Dios ug tao, God, man. Ana diha ang dili kasagarang persona sa tibuok kalibutan nga mao lamang si Ginoong Hesukristo. So, kung balikon sa pag-ingon dinhi nga si Ginoong Hesukristo mao'y perfect gift of God. Hingpit nga gasa sa Dios alang sa tanang tao. Kinsa mao ang sekreto ngadto sa matag panalangin ug sa matag kalipay alang niining atong panahon karon. Ingon man alang sa ato ng pagaadtuan nga eternidad. Kung mapili kas pagdawat sa iyang gasa, pinagis pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas o Ginoo, nan imong madawat, imong maimo, maimo ni saan man nito pagsulti, maimo ang kinabuhing wa na katapusan. You can receive eternal salvation. Ang Juan 3:36 na ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan nagdili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang plano sa Dios sa grasya o kamatuoran mapatinuod, it is realized pinaagi ni Ginoong Jesucristo. Juan 1:17, ang talagsaon nga pagkatao nga anak sa Dios, the uniquely born Son of God. Ato ni ipadayon ugma. Di nilang unang kita mo hunong o ayaw sipyat sa sumpay pagyod niini nga mga punto nga atong paghisgutan o muraman og kanang gusto na gyud natong itiwas tingali nini karong adlaw ay gamay naman lay nabilin nato sa atong pipila ka mga punto dinhi. Okay, padayon lang gihapon ta. Karon nining kasaulugan sa Pasko. Okay. Daw ang Santa Claus mas tinuod sa kadaghanan kay ni Ginoong Jesucristo. Gusto? Nahikalimtan nila ugani wa ang kadaghanan masayod nga ang tinuod yung isyos Pasko mao si Ginoong Jesucristo ug ang krus, dili si Santa Claus ug ang iyang mga pinutos nga mga regalo. Samtang gisaulog ang Pasko sa tibuok universo, universally celebrated, ang matuod og lintunganay yung kahulugan niini nga napatik des balang kasulatan is practically unknown. Higpit na gyud kining wa masabtik, wa maili. Wala na. Kaya ang labing tinuod gud unta mao nga ang labaw kamahinungdanon kaysa sekular nga kasaulugan sa Pasko, mao unta ang biblikal nga kahulugan niini. Do you know what I'm saying? It's the biblical meaning of Christmas that is far more important than the secular nga kahulugan niini. Ilan ang giusab o ilan ang gipulihan ang pulong Christmas ngadto sa Xmas. Abi nimo, ang pulong Xmas sama ra sa nagbutang ka sa siga, light sa Christmas tree. Nga wa diha ang siga o suga sa kalibutan. Dugang pagyunyana, ang pulong Xmas gigamit na sa pangkomersyal. While ang pulong Christmas pangbiblikal. Kasabot ka. Apan hinaot, di mo na hikalimtan nga ang Pasko nagkahulugan kini og pagdawat kang Kristo ingon nga kinadak ang gasa sa Dios, God's greatest gift to mankind. Ang imong pagdawat ni Ginoong Jesucristo ingon nga atong Ginoo manluluwas. Unya agig pasumbalik in return niya na imong madawat ug maangkon ang dayon mo nga kaluwasan, eternal salvation. So, may I wish everybody makapadangat ba ako ubos nining buluhaton ta sa Ginoo ang Vic Balbido Evangelistic Ministry
nga nastanan ninyo sa usa ka malipayon, biblikal, doktrinal nga pagsaulog sa Pasko. Gidapit, gidasig, o giawhag ka sa pagpahimos. Enjoy your union. Pahimos li ang imo karong pagkadugtong diha sa atong Ginoong Kristo. Sod sa ikaduhang bahin, phase 2, o sa phase 3 na unya, nga diin mag-atubang ka naman kaniya hangtod sa kahangturan. Uban niya nang giingos Biblia og fullness of happiness. Ug magpagmaya, pagsinati niya ng kalipay nga di na matugkad hangtod sa wala ni katapusan. Well, anayo sa kamubo kong mensahe alang sa umaabot nga bispira sa bagong tuig, New Year's Eve kining mensahe. Pila naman lang kasimana nga mo tunob na tas bagong tuig. Sa atong pagtikang na unya ngadto sa bagong tuig, a brand new year 2021, higayon karon sa atong pagtasal, evaluation sa atong espirituanong kinabuhi. Dili kini panahon sa paghimo og New Year's resolutions baya. Kay tinunto lang na wala gyud nay kapuslanan sa tubangan sa Dios. Ang mga resolutions sa mas bisag unsang saad nga himuon are just made to be broken. Sa ato paghimo lang ng pagsaad aron dili tumanon. Tinuod gyud nga gihimo lang ng pagsaad aron kini pakyason. Apan sa laing bahin, ang labing tukma giyong angay tang buhaton sa pagsugata niya ng bagong tuig. Mao ang dili paghimo New Year's resolutions kundi ang paghimos pagtasal. Evaluation. Pagtasal sa unsa? Unsa mahimo ang pagtasal? What are we going to evaluate? Well, himuan tas pagtasal ang atong kaugalingon kung unsa na kalawma, how deep, unsa ka habuga, how high, unsa na kataas, how long, ug unsa na kalapda, how wide ang doktrina sa pulong sa Dios nga karon nahimo ng kabahin o parte na sa atong salabutan diha sa right lobe of the mentality of our soul. Naingon kini niini gumikan sa prinsipyo sa Biblia nga nagakanayon og unsa gani kadaghana sa kaalam bahin sa Biblia nga nasilsil sa galamhan sa magtotoo. Ingon usab kadako ang katakos nga iyang maangkon. Ug ingon usab kadaghana sa mga panalangin nga madawat sa magtotoo dinhining kinabuhiya. Sa laing pagkasulti, ang gidaghanon sa kaybalo ug pagtuo sa doktrina sa pulong sa Dios mao ang makapaangkon og katakos, capacity ni bisag kinsa nga magtotoo nga nanag-iya niini. Sanglit kita nasayod man nga ang yawi sa kinabuhi, the key to life, matawhanon man o maespirituhanon man, mao ang katakos, capacity. O yun ka ba niya na? Kaya kung wa diha ka ng katakos sa kinabuhi, wa gyud ka ng matuod nga kalipay sa kinabuhi. Gusto? Mao'y hinungdan. Nganong mahinungdanon ang atong paghimo ug pagtasal, evaluation sa atong kaugalingon, sa di pa kita mo tungtong ngadto sa bagong tuig 2021. So, Merry Christmas kaninyo o Happy New Year. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo sa imong pagpahinumdum ka namo nga ang imong bugtong anak mao ang the greatest gift nga imong gihatag kanamo nga mga katawhan. Dili matukib ang mong pagpasalamat kanimo, Dios, sa dakong kaluwasan nga among nadawat gikan kanimo.
Dili gani kami takos. Apan ikaw matinumanon magayon sa imong mga saad. Salamat o Dios sa imong grasya. Kining tanan grasya magayon. Bisan pa nining among ministry. Wala kami mahimo niini kung wala ang imong Espiritu Santo. Salamat nining among pagpahimulos, nining grasya, ipabuhi pa kami nimo nining tuiga, sa among pagtungtong na niya sa bagong tuig. Ikaw gihapon ang among tumong sa among paghingugmaw, paglaom, pagkalipay, samtang niya kami nining kalibutan nga gidumala ni Satanas. Ligo na lamang kami sa among pagkaanak nimo. Samtang kami magapadayon sa among pagkinabuhi, ubos sa imong grasya. Panalangini kining ministry, ang Vic Balbido Evangelistic Ministry, kining among Bible study pinagi sa YouTube. Panalangini ang mga subscribers nga nagasunod niini, nagatubo diha sa imong kahibalog, sa imong grasya. Salamat ning tanan o Dios. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kining tanan among ampo gipasalamatan. Amen.